Hulyo 17, 1992, dihang miabot sa kabaybayunan sa Dapitan City ang gisakyang steamship Cebu kauban si Kapitan Dalgras ug mga gwardiya sibil ang nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Nga gihatagag kinabuhi sa lokal nga panggamhanan sa Dapitan, pinaagi sa Revisitamos Dapitan 1892, Iluminacion, Paseo Simbolico e Bienvenido, din gibalik lantaw niini ang Dapitan kaniadtong tuig 1892 sa pag-abot ni Rizal. Ay ibang ating pambansang bayani, sapagkat ang pambansang bayani natin ay hindi lumaban sa digmaan. Siya po ay sumulat ng mga aklat para mamulat ang lahat ng mga panahon na yun kung ano ang mga problema o suliranin nararanasan ng ating bansa sa kanyang Noli Me Tangere, sa kanyang El Filibusterismo, at siyempre sa kanyang Sucesos de las Islas Filipinas, kung saan ipinapakita niya na bago pa dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas ay meron na po tayong sibilisasyon. Gikan sa Punto del Disembarco de Rizal, ang monumentong gitukod sa may barangay Santa Cruz, isip timaan kung asa kini midunggo kaniadto, naglakaw sa kangitngit sa kagabion si Rizal, naghihatagag kinabuhi ni kanhi Manila City Mayor Francisco Isko Dumagoso. Subay sa dalan paingon sa plaza sa syudad kauban ang mga gwardiya sibil. Bugtong lampara nga gibitbit ni Kapitan Dalgras ang ilang nahimong iwag sa ngitngit nga agianan, susama sa panghitabo kaniadto. Gipakita sab ang mga residenteng nagbitbit sa ilang mga lampara nga gilabyan ni Rizal sa iyang paglakaw. His exile in Dapitan represents his tenacity, intellect, and undying dedication to the Filipino people. It demonstrates his willingness to effect positive change and set the groundwork for a strong and united nation. Understanding Rizal's exile in Dapitan allows us to appreciate his journey, learn from his teachings, and carry on his battle for a just and progressive Philippines. Pinaagi sa Revisitamos Dapitan 1892, bot ni Mayor Halushos nga mapakita dili lang sa mga taga-Dapitan kundi lakip na sa mga bisita sa syudad ang mabulokong kabilin ug kultura sa nasudnong bayani nga gibili niini sa Dapitan dihang upat ka tuig kining mipuyo sa lugar. Dina Jastro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.